This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Ginoong Diyos, ang imong lungsod sa imong tungod sa gugma sa Ginoo nga walay sukod, ani kita karon nagkatigom, gitagaag kahigayunan sa pagsimba kaniya, pinaagin ning labing hataas nga matang sa pagampo kining santos nga misa. Pinaagi ni mga panagtigom ato ipadalat nito sa Dios ang ato ang tagsa-tagsa ug katilingbanon nga mga katuyuan. Lakip na niini ang katuyuan sa tanan nga mga nagmasakiton, tanan nga mitaliwa na, ilabi na sila nga kanhiaing sakop sa ato ang tagsa-tagsa kabanay. Alang usab sa tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw nga tawhan ug anniversaries karong bulana ug sa katuyuan sa tanan nga saway puas nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa ninyo. Hinulsulan nato karon ang atong mga kalapasan aron kita mahimong andam sa pagsalmot niining balaang mga misteryo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Sa iyang mga tao din sa iyo.
magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan, ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug himoa kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Pagka makalilisan sa silot sa Ginoo ni adtong mga pangulo nga nagpasagad lang nga pamatyon o patibulaagon ang iyang katawhan. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa Israel, sa mga pangulo nga angay untag mag-atiman sa iyang katawhan. Gipatibulaab o giabog ninyo ang akong katawhan, inay inyo untang atimanon. Karon, silutan ko kamo tungod sa daotan ninyong mga buhat. Ako, ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Tigumon ko ang nahibilin sa akong katawhan, gikan sa kanasuran, diin ko sila palaaga, ug dadon ko sila balik sa ilang nasod. Unya, musanay sila pag-ayo. Hatagan ko sila mga pangulo, nga mag-atiman kanila. Dili na sila mahadlok o malisang, o dili ko na sila silutan pag-usab. Ako, ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Nag-ingon ang Ginoo. Taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David, aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang iyang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siya ang Ginoo, atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Sa lunhaw nga sipsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig,
iyang gihupay ang akong kalan. Tay ka na ko ang Ginoo, wala na'y mamakulang pakanako. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kaya nakaman sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Lantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y mamakulang pakanako. Gikiaran mo ako og lamesa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo og lana, nagawas gayud ang akong kopa. Ang kaayo lamang o kaluoy, maoy nagasunod kanako. Sa tanang mga adlaw, sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan, sa katuigan, mabalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, sa inyong pagkayusa kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo mismo mao ang atong kalinaw, pinaagi sa paghimo sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo nga usa lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang lawas, giguba niya ang paril nga nag-ulang o naghimo kanilang mga kaaway. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan o mga kalagdaan niini, aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo diha kaniya ang usa ka katawhan, ug sa ingon makab-ot ang kalinaw. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, giusa kita niya o gipasig-uli ngadto sa Dios, ug sa ingon ni ana giwagtang niya ang pagdinumtanay.
Busa miani si Kristo o gisangyaw niya ang maayong balita sa kalinaw alang sa tanan kaninyo mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios og sa mga Hudiyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan, Hudiyo o dili Hudiyo, makaduol sa amahan diha sa usa ka Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Namalik ang mga apostoles ug nakikita sila kang Hesus ug ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo ug natudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga nagpuli-puli pagpangabot ug pagpanlakaw. Tungod niini, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamog jutay." Busa nanakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghan ang mga tao ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan sila dayon. Busa ang mga tao sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug nahiuna pa gani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Hesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa paggawas ni Hesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Ug gitudluan niya sila og daghang mga butang. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makigsuunan, tataw kaayo sa liturhiya sa pulong na kini nagpadayag nga ang atong Ginoong Hesukristo mao ang buhing katumanan, living fulfillment sa saad sa Dios na sa tanang panahon iya gayong atimanon ang iyang panon, ang iyang katawhan. Giunsa man sa atong Ginoong Hesukristo sa pagpadayag sa iyang kinabuhi niining maong kamatuoran. Ang tubag, klaro kaayo nga gibatbat sa Ebanghelyo. Sanglit sayod ang Ginoo nga limited ra kaayo ang iyang earthly mission na niguro siya nga sa dinhi pa siya sa kalibutan makahimo siya force multipliers. Ano na kaingon ko ni ana? Giumol niya ang iyang mga tinun-an sa pagsangyaw sa kamatuoran, sa gugma o kaayo sa Dios. Haron mapadayon kini bisag siya mubalik na ngadto sa amahan. Dili ba usa na katimailhan sa tao nga matuod gayon nga nagunahuna sa kaayuhan sa iyang isig kaingon? Maniguro siya nga kung wala na siya ang nagsalig kaniya, dili gyud maalaot. Dili parehas umang ginikanan, ngayon, oy mag-andam gyud tagkuan ha, para sa kaugmaon, para sa katigulangon, para sa pagtawag sa Ginoo ngadto sa next life mo. Unsa tubag pus ubang way buot ni ay da problema sa nahabilin.
Dili inaana ang Ginoo. Nahigugmaon siya. So nakita niya sa unahan, inigbalik na nako sa kong amahan. Maglisod na gyud ni. Kinahanglang na imo padayon sa maong tahas. Unya gitudluan niya makigsunan kining iyang force multipliers, kining iyang mga tinun-an nga musandig gyud sa grasya sa Dios sa ilang pagtuman sa lisod nga tahas, sa pagtabang sa isig kaingon, sa pagkalingkawas gikan sa kaulipnan sa sala ug sa kamatayon. Musandig gyud sa grasya sa Dios. Dili sila musalig sa ilang kaantiguhan ug sa ilang kaugalingong kusog. Busa, unsay giklaro sa Ginoo nila sa itong ebanghelyo karon, gitudluan niya sila nga mugahin yung quality time for prayerful solitude aron dili mahulog sa tentasyon sa yawa. Palihog pamalandungin yung magkaigsunan, Matthew 26 verse 41. Matthew 26:41. Mao na makigsunan nga gisilsil gyud sa alimpatakan o galamhan sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo nga kung atong ibaliwala ang cultivation of a lifestyle of prayer, kung atong ibaliwala ang panginahanglan sa ato ang lawas ug kalag sa kanang gitawag atong periodic wholesome rest and recreation, kung ato ning ibaliwala, mao ni hinungdan nganong mahatud kita ngadto sa wrong motivations, ngadto sa mga myopic perspectives, ug labaw sa tanan ngadto sa egotism. Kadaghang mga tao nga they started very good. Nindot ilang plano para sa kaayuhan sa katawhan, para sa paghimaya sa Dios. Pero along the way, mausab ang ilahang intention. Nisimang. Ngano man, where does the fault lie? Dito sa pagbaliwala, sa pag-connect nga sa kaugalingon ngadto sa Dios kanunay ang tinubdan sa tanang kusog diha sa pag-ampo. Mga kaigsuonan, kung naamoy nailhan nga mga kaigsuonan natong kaparian o mga consecrated persons nga kanang maingon tangpo nga naa sa kalisdanan, na ay mga kahuyangan, you ask them, kanus agasugod ang ilahang downfall? And they will tell you, nagsugod ang ilang downfall when they started to neglect their prayer life. You ask them, and that would be the unanimous answer. Nagsugod akong problema sa obedience, poverty, and chastity sa dihang I neglected my prayer life. Basta mo disconnecta sa source of this beautiful mission of gathering people for God. Mao na makaigsunan nga ato yung lugaran ang pag-ampo o pagpahulay. We need some time off from our busy schedules. Ginoo gani di pahuway man. Matud pas Genesis, right? After He created all things beautiful, He rested. Ang tao di padayon bisag adlaw igpapahulay. Hinumdum kog sugilano makigsuonan, tinuod yun ni nahitabo. Kaysa seminarista pa ko, ma-assign man ming mga seminarista sa lain-laing nga mga parokya sa summer apostolate o sa weekend pastoral exposures. Sa usa sa mga summer apostolates nako, nag-andam nako sa kadlaw ni ana, nangandam ko nga mo serve sa misa alang sa patay. Kana may schedule dito 1 o'clock, Wednesday 1 o'clock, funeral mass. So ready nako. 1:15, 1:30, wala pa ang pare. Giduol ko sa Krista Mayor o giingnan, Brad, pag ikaw na lang daw bless sa minatay. Ikaw asa daw is father siya naaraman? Ha? Kunya nga di ba sa misa may schedule rin siya. Gikan magunas day off. Niya basta maong gina siya basta gikan sa day off kanang kapuyon ba. So ikaw na lang kuno mo bless anak. Unang galibog ko ngano. Nagtuo ko mo day off, days off Lunes, Martes, gudwa sa parokya. So days off aron ma-energize. Inigbalik pwerte na sad. O pagbalik luya man. My question is, kumusta ang atong rest and recreation? Are they wholesome? Do they reinvigorate our bodies and our souls? O inighuman mo sa mutag kaluya kay gapatuyang ta sa atong kabuang?
maunay atong hinumtiman-an kay ang mga tinunan giingnan niya, rest a while. Let's go to a deserted place to have some peace and quiet. So presyong ginato part na niya ang reflection o ang pag-ampo nganong awa-aw man. Wa man yung Ginoo nga outing sa ta, maligo tag dagat kay very good kay inyong outing. Inyong ang pag-mission, very good, ligo tag dagat. No, let's go to a deserted place and rest a while. Sa katapusan makigsuonan, naigipakita ang Ginoo nga nindot sa kaayo nga panag-ingnan, alang nato nga gihagit niya nga mamahimong force multipliers atong panahon karon. Sa dihang nakita niya nga ang mga tao ni sunod nila. 'Di ba ang plano niya to rest a while kay they have no more time to eat. Pag-abot nga dito sa gauna man ang mga clients, gitapok na. Imbes masuko ang Ginoo, siya gibuhat niya. Naluoy siya kanila. Yes, we need to rest once in a while. But when our rest will be disturbed by a felt need na kinahanglan at imanon, sama sa Ginoo, we must go out of our way to extend a helping hand. Inikalawat na to few moments from now at hangyoon ng Ginoo, Ginoo, pinaagi nining among kalawaton ang lawas o dugo sa imong anak. Hinumdumi kami kanunay. Nga tinuod, makatudlo mi sa uban, pinaagi sa pagpasabot namo sa pagtuo. Apan mas dako gyud kahimuan kung ang among madasig ang uban, pinaagi sa pagpakita sa maong pagtuo diha sa among binuhatan. Amen. Ato isang yaw karon ang atong pagtuong Katoliko kitang tanan, nagatuo sa Dios nga mahan ang makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa salangit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Isip mga bahin sa lawas ni Kristo, gitawag kita sa paghigugmaay. Busa modangup kita ngadto sa amahan, dala ang atong mga pag-ampo alang sa atong kaugalingon ug alang sa tibuok kalibutan. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Mahandungga ang among pangambuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, dinasig sa Espiritu Santo, maalamong magdumala sa katawhan sa Diyos. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga nagdumala sa atong kalibutan, makakat-on sa tiningob nga pagpamuhat sa ingon makabot ang kalinaw, ang ting-usbawan ug ang hustisya. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga sila kansang kinabuhi na puno sa kasamok, sa kahadlok ug sa kabalaka, makapahulay diha sa mahilom nga presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga may balatian sa lawas, sa pangisip o sa espiritu, makaamgo o makasinati sa kalinaw o kahupayan diha sa gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo.
Amahan dungga ang among pangamuyo. Nga amo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga matuohong naguna kanato, magantihan na sa pahulayng dayon didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Ginoo, ang among mga pagampo karong adlaw magpunting unta sa among kinabuhi nganha sa imong anak sa Kristo among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga mong gihalad alang sa imong dungog ug himaya. Magdalaon ta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa pagpakasala sa imong mga anak ug pagpahilayo nila sa imong panaghigalaay, imo silang gipabalik pagpakihiusa kanimo pinaagi sa dugo sa imong anak ug sa gahom sa Espiritu Santo. Imo silang gihiusa ngadto sa pagkaimo nga simbahan aron mausa sila sama kanimo Amahan nga usa ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo. Imo silang gitawag aron maimong katawhan nga magdaig sa imong kaalam diha sa tanan mong mga buhat. Imo silang gihimo nga lawas ni Kristo ug templo sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka himno sa walay hunong nga pagdaig sa pagtuaw.
Santos ikaw amahan ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Hesus Kristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw ug mga tawo alang kanimo aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan aniya kini mga gasa himo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas o dugo sa imong anak nga si Hesus Kristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nagiantos na Hesus Kristo alang sa among kaluwasan. Sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Naghalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas o dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nga na sa atong panagigalaay makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo pagigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Hiusahon nato atong hunahuna o kasing-kasing sa pagsangpit sa Dios Amahan. Maanaa sa mga langit, pagdayo ng iyong ngalan, wahod ka na mo ang imong ginharian, bago man ang imong pagod, dili sa yuta, may sa langit. Ang kalayo ng sa matang adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasalakan namo, o pili mo kami ituyan sa mga pasulay. Inunualuwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunobos. Ang kabuuan himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa ninyo. Badasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga kaigsunan, kini mao ang si Kristo, ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan natong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, di ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento,
umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ani ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsali, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo nga naghatag kanamo ug bag-ong kadasig, magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Padayon natong sangpiton ang panabang sa Dios alang sa tanan nga nagmasakiton ug tanan nga nabugatan sa mga palasanon niining kinabuhia. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa mga kaigsuunan nga nagmasakiton ug itugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon ug kasakitan. Mubati nga sila mga pinili ipon sa ginganlag mga bulahan ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga kaigsuonan, pagkakita sa Ginoo sa bagang duot sa katawhan nga nag-una ngadto sa dapit nga ila untang himuong retreat,
mibati siya og kaluoy. Ug naa siya gihimo tungod sa maong kaluoy. Unsa giingon sa ebanghelyo? Gitudluan niya sila og daghang mga butang. Nay usa ka santos makaigsuon nga nagkanayon, the greatest act of charity is preaching the gospel. Mga ginikanan, mga hingkod na sa inyong pagtudlo sa mga kabataan, sa pagtulon ang Kristohanon, bisag na i-risk of being misunderstood, remember, you are doing them a favor. You are performing a great act of charity. Teaching people, counseling those who are doubting, making clear to those who are in error the truth, that would be your greatest act of charity towards them. More than any feeding program and the like. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang Dios nung panalangin. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo sa imong langit nung mga gasa, ug sa imong kaluoy himoa kami nga maandam sa pagtuman sa imong kabubuton sa tanang panghitabo ug sitwasyon sa among kinabuhi. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.